May tinggog sa kagabhion, bagagilap na nagsinggit tanawa. I send my prophet, sa dili pa mo hapit ang adlaw sa silot. Gitinggog sa dabling, sa kaliwatan, sa tunga sa kasimbahanan nga tugnaw. Gikan ba sa mga amahan sa Pentecostes, ngadto sa kabos nga mga anak karon. Nagbalik-balik ang panagna, sabog sa imong Biblia, kay kung dili siya mohulbot, ang yuta mahimulag, malaglag. Iyang iliso ang kasing-kasing sa mga amahan, balik sa ilang mga anak. Ug ang mga anak mohinay tanaw, balik sa ugat, sa unang gasa. Di ta pasagdan nga malinlang ta sa kadlawon, kay nagbarog ang espiritu ni Elias sa kinatasang tugnaw sa Laodicea. Nagukam sa dalan, paingon sa amahan. Brother sa disyerto sa Amerika, tingog sa radyo nga nagdilaab, nagadalag suga sa Laodicea nga kadlawon. Sa simbahan nga busog pero gutom, gipugaw niya ang mga amahan sa kasaysayan, mga nagdoksa sa